Oh. We are talking about the life of Gideon. Matang usa kanato, makadungog kita sa kinabuhi ni Gideon. No? Katong Gideon ba nga nas Biblia dili tong Gideon nga nas dango. Okay, ako masahon dire maghukom kapitulo 6 uno ngadto sa 10. Diha na ko basa. Dayon, insaktuyo kung imong ipadayon antod sa chapter 7. Parang ma-saturate gini mo ang sugilanon may tungod ni Gideon. O sa iyahan 300 ka mga tao. Okay, nagyan rin nagpakasala daw sa batok sa Ginoo ang mga Israelita po sa gitugot niya nga harian sila sa mga Midyanhon. Sulod sa 7 ka tuig ang mga Midyanhon mas gamhanan kaysa mga Israelita. Tungod diini nanako ang mga Israelita sa mga langop o sa upang dapit sa kabungturan. Inig pananom sa mga Israelita, sulungon sila sa mga Midyanhon, sa mga Amalekahanon o sa mga tribo nga taga-deserto. Ining mga kaaway sa mga Israelita magkampo sa yuta sa Israel o laglago nila ang mga anihon hangtod sa Gaza. Wala sila ibilin na kabuhian sa mga Israelita bisan gani karniro, baka o asno. Mangabot sila uban sa ilang mga baka o tulda sama kabaga sa mga dulon. Kalaghan kayo. Sama kabaga sa mga dulon. Sila o ang ilang mga kamilyo dili maihat. Dako kaayong kadaot ang ilang mahimo o walay nahimo ang Israel batok kanila. Unya ang katawhan sa Israel bituaw sa Ginoo aron sa pagpakitabang. Sa dihang bituaw ang mga Israelitas ngadto sa Ginoo aron sa pagpakitabang batok sa mga Midyanhon, ang Ginoo nga Dios sa Israel nagpadala kanilang propeta aron pagsulti kanila niini. Gikuha ko kamukikan sa kaulipnan sa Ehipto. Giluwas ko kamukikan sa mga Ehiptohanon o sa inyong mga kaaway dinhi giabog ko sila sa duha dihang nangabot kamo ako mao ang Ginoo nga inyong Dios o nga kinahanglan dili kamo magsimba sa mga Diyos sa mga Amorihanon nga maoy tag-iya sa yuta nga inyo karong gipuy-an. Apan wala kamo nagpatalinghog kanako. 11. Unya ang anghel sa Ginoo miadto sa balangay sa Opra o bilingkod tungod sa kahoy tugas nga iya ni Joas nasakop sa banay ni Abiher. Si Gideon nga anak ni Joas nagiop og trigo dito sa usa ka puganan sa pino aron dili siya makita sa mga Midyanhon. Unya nagpakita kaniya ang anghel sa Ginoo og mingon, ang Ginoo naguban kanimo isog og kusgan nga tawo. Muna ang pulong sa Ginoo ato paminawan o pagpatalingogan. Ang ato ang iskutan karon is all about 300 heroes. 300 heroes. Tulog kagatos ka mga hero. Mauni ang mga katawhan ni Gideon nga kinumulaan. Now, aning panahon na makaigsuunan, ang Israelitas na ilalong sa gahom sa Midyanhon, gahom sa Amalekahanon o sa taga-deserto. Ang mga Israelitas ginadaog sila umayo aning taga Midyanhon, Amalekahanon o taga deserto. Gitugutan kini sa Ginoo, gitugutan sa Ginoo nga katawhan nga pagadamdaogon aning tulo ka grupo ka mga tao, timaan nga aron sila makaalingga tungod kay sila dunay gibuhat nga dako kayo nga kasaypanan tubangan sa Ginoo. Tingali makayong taon sa kay gibuhat nila. Ang ilang gibuhat nagbaton sila kadhanang mga Dios.
mistake. This was the fatal mistake of the people of Israelites. That is why God allowed His people to be temporarily oppressed. Within 7 years, 7 ka tuig igsoon, gidawdaog sila. O 7 ka tuig nga gi-chastening ang mga katawhan sa Israelitas, ginadisiplina niya, ginapanto niya igsoon, tungod kay sila nagkinabuhi naman, nagbato naman og daghang mga Diyos. Kung imong basahon diya sa Judges chapter 1, Judges chapter 6 verse 1, they were living in dens and caves. Sila inig-abot sa mga Amalekhanon o sa mga Midianhon o sa mga katawhan nga gikan sa silangang bahin. Dito sila kayutaan, sila mga nalagan. Mangadto sa kabukiran o mga nulot sa mga langog, sa mga leon, aron lang utago sa mga Midianhon kay kung sila makit-an pamatyon sila igsoon. Ingani ba? Ang ulang buhay, ang senaryo. Nya, samtang ang mga Israelitas na nagtanom sa mga trigo, uban pa nga mga gipangtanom nila sa yuta, panahon na sila mag-harvest, dili sila ka-harvest. Ano man, atuon sila sa mga Amalekhanon o ilang pagsunugon ang ilang mga tanom, ang ilang mga kahayupan, walay ibilin o wala gid sila'y makaon within 7 years. Chastening of the people of Israelites. Nato makita na makaigsuonan nga mituaw sila sa Dios. Wala na sila laing padulungan. Mituaw sila sa Dios. Nagampo sila sa Dios. Tungod kay wala na sila laing kasumbungan sila problema. Kaya kung mangingon ka og authority, mas gamhanan ang mga Midianhon kay Ilwe, sama sila sa dulon. Pagtinaghana, dili sila maihap sa kadaghan. Amalekhanon, Midianhon o taga-desierto nga mga tao nga may ayuda, sila maplano aron pag-oppress sa mga Israelitas. Now, sa Judges chapter 6, chapter 7 up to 40 ito makita niya. Atong ibasa karon sa versikulo 12, right after na sila nagtuaw sa Ginoo, ang Ginoo nagpadala og propeta ngadto kanila. Unsay gisulti sa propeta? Gitugutan sa Dios nga sila ma-oppress within 7 years. Sila pagadagdaogon sulod sa 7 ka tuig, tungod kay sila wala musugod sa kabubuk-on sa Ginoo. Sila nagbaton o daghang mga Diyos. O, muli sa iksuna. Dayon, umani na ka iksuna, versikulo 12 sa kapitulo 6 sa maghukom, ang Diyos nagpadala og anghel ngadto kang Gideon. O niya, ang Diyos nagpadala og anghel ngadto kang Gideon. Verse 12. Verse 12, iludere, unya nagpakita kaniya ang anghel sa Ginoo maingon, ang Ginoo naguban kanimo isog og kusgan nga tao. Muli gisulti sa anghel ngadto kang Gideon. Isog og kusgan nga tao. Hallelujah. So, sa versikulo 12 ngadto sa 15, pagsulti sa anghel nga siya mo'y gamiton aron pagluwas sa mga katawhan sa Israelitas, wala dayon siya mutuo. Wala siya mutuo. Ano man? Iyon siya, Gideon surprise and his doubts. Nagduha siya, nagduha siya, natingala siya. Ano man tungod kay iyang kilantay ang kagalingon, iyon siya, ako ang pinaka-weak, pinaka-luya na pamilya sa kabanayan ni Manasis. Kay si Gideon, ang ilang katigulanan gikan sa kabanayan ni Manasis siya, I am weak. Ang akong pamilya luya. Sa kabanayan ni Manasis, unya ako nagapuyo sa pinakasuot na balangay, aning yutaa. Ako ang pinaka-tao nga luya, pinaka-ubos. Dayon, niya
na ako nagpuyo sa pinakasuop na dapit aning balangaya. Unya, ako pa ang imong ingnon, ako pa ang sugoon sa Dios, pagluwas sa mga Israelitas, ilalom sa pag-operate sa mga Amerikahanon o Midyanon o taga silangang bahin. Dili na mahimo, gamay ra kay ko, kay kanila. Apan ingon ng anghel, ikaw ang gamiton ko aron pagluwas sa akong mga katawhan. Gideon, pagkaman ni makaigsunan sa verse 17 to 40, ingon si Gideon, sige! Di ko mo dawat anak, gawas lang kung matuman ang akong mga sinyalis. Isa mga sinyalis. Mangayo kong duha ka sinyalis nimo. Wow, sige diri. Hallelujah, sa versikulo, praise God, 17, iksoon. Ingon din ni, mangayo kong sinyalis, kung kini mahimo, kung kini baplastar, ako ang kunong ako gyud ang imong gamiton aron pagluwas sa katawhan. Versikulo 17 mingon nini. Sige jud nitawag kun nahimuot ka kanako, hatagi ako timailhan nga ikaw gayud maoy nagsulti. Malihok ayaw paglakaw. Hangtod kadalitan ko ikaw og pagkaon. Og siya mingon, magpabilin ako hangtod nga mahibalik ka. Unya si Gideon misulod sa iyang balay, nagikay og natingkan din og naghimog gikan sa mga napulo ka kilo nga harina nga walay patubo. Isulod niya sa basket ang karne og sa pulon ang sabaw og gidala niya ngadto sa anghel nga didto tungod sa kahoy nga tugas o gidalit kini kaniya. Unya giingnan siya sa anghel, ibutang niining batuha ang karne o ang pan o ibubo nini ang sabaw o ibuhat kini ni Gideon. Ikuhit sa anghel ang karne o ang pan, pinaagi sa tumoy sa lipak nga ikopta niya, bigula ang kalayo gikan sa bato o misunog sa karne o sa pan, unya nahanaw ang anghel. Dalawa Unya mingon si Gideon, ang anghel sa Ginoo nga nakita niya ug tungod sa kahadlok, mingon siya, o Ginoong Dios, nakita ko ang ikaatubang ko ang imong anghel. Apan ingnan siya sa Ginoo, ayaw kalisang dili ka mamatay. Dayon nagtukod si Gideon dito og halaran alang sa Ginoo og giingnan. Inganlan niya kini ang Ginoo mao ang pakigdait. Okay. Ingon si Gideon ngadto sa Dios. Ingon direta sa dito. Sayo sa buntag, ingon di ba kay igsuonan sa 28, yan rin. Sayo sa buntag, pag mata sa tao, lungsod, okay, yan rin ba kay igsuonan sa duha ka sinyalis ang ipakita ang ipangayo ni Gideon. Aron niya ang kuno nga siya gayud ang gamiton sa Dios aron pagluwas sa mga Israelitas. Una, iyon si Gideon, okay, makuha kong palit sa karnero, makuha kong palit sa karnero, ibutang nako sa akong giukanan sa trigo, unya, kining palit sa karnero, kining pagkabuntag sayo, kining palit sa karnero, mapulo sa amog, magbasa, unya, ang yuta, uga. So, gibuhat kini ni Gideon na kay suunan, pagkabuntag sayo, may matasag sayo, iyahag to ang palit sa karnero, iyang ikuha igsuon o iyang ipukan, daghan kay tubig igsuon. Ya ang yuta malaka ayo. Okay, ikaduha. Baliktad. Siya magbuhat gyapon ko, magbutang ko palit sa karnero. Unya ang karnero pagkabuntag kikilala na ang palit sa karnero uga. Dayon ang yuta basa. Mani mga sinyalis Wala yun siya, pagkabuntag sa iyo, may matas Gideon,
gato sa iyong giukana o trigo, yang kakita dito nga ang panis sa karino, pirting ugahan. Dayon ang yuta, basa kayo. Una mingon siya, iyon na yung seksyon, tinuod yun nga ako imong gamiton. Ha? Gideon, tungod niya na, si Gideon nangandam dayon siya. Gideon prepared to God with a tiny army of heroes. Pila ka bukyang tao? Election, baga kay siya mga sundalo, 3,000, 32,000, pero nahay mong 300 na lang. Kaya niaging proseso. Ha? Una, ang pagutana mo ulit, why God chose Gideon with 300 heroes? Nanong ang Diyos nagamit kang Gideon uman sa 300 ka mga tao niya? Doon tulong ka points. Muna ang mensahe. Why God chose Gideon with 300 heroes? Number 1. In verse 3 na yung Verse 3, chapter 6, verse 3 yung Hallelujah. Ang mga Midyahanon mas gamhanan kaysa mga Israelita. Tungod ini nanako ang mga Israelita sa mga langub. Praise. Inig pananom sa mga Israelita, sulungon sila sa mga Midyahanon, sa mga Amerikanon o sa mga tribo nga taga-deserto. Okay. Ano makaigsuunan, nadulong kita sa unahan, una nga points, why God chose Gideon with 300 heroes. Number 1, because they were courageous men. Courageous men. Sila, mga tao nga maisugon. Ha? Sila ang mga tao nga maisugon. They were courageous men. Daga mga Kristohanon karon isog lang kayo o pa isog kay sa sinuntian ba? Pero hindi kabot, hindi dalugdog, tago, unang tago. Isog ko baho pero inig na problema. Mulok-lok. Ha? Aban ang Ginoo gagamit sa tao ni Gideon. Ano nga tungod kay nakita sa Ginoo nga mga tao ni Gideon were courageous men. Igsoon, maisugod na tao. Dili lang sa pulong, dili lang sa pagbati. Hallelujah. Isog gikan Dios sila kasing-kasing. Sama kang Gideon. Ingon na naman kay suunan si bisan kinsa ang mahadlok. Dalawa. Whoever is fearful, pwede siya makaulit. Muna yung order sa Ginoo. Kining kahadlok o kining kahadlok, hallelujah, akbang ni siya sa pagtuig suon. Kung na kay pagtuo, kay kahadlok. Kung na kay kahadlok, wala kay pagtuo. Ang kaisog ng pagtuo, suon di sila malabigala. Dili pwede nga isog ka niya, okay pagtuo. Ha? Tao bitaw nga isog na kinay pagtuo. Ganong isog siya, kay nasa gikuhan. Kung siya pagtuo, kung nakapaisog niya. Pero tama yung pan nga kung siya kaisog, pagtuo siya. Oo. Bariya na, pwede mabalik-balik. Ha? Kung nakay kaisog, nakay pagtuo. Kung nakay pagtuo, may sugod ka. Wala na siya. Managsuod na sila. Praise God. Sayon sa pa. Ingon na eleksyon. Kung mag-istot ka kaisog, si Joshua. Si Joshua din siya strong and very courageous. Dili lang si Joshua, bisan pa magaling soon si Haring David. Si Haring David sa Salmo 27:14 kitawag siya tao may sugon. Dili lang si Haring David, bisan pa magaling sa si Pablo. Si Pablo, may sugon siya nga apostolis, si Pablo. Paul's courage in tribulation in the midst of circumstances. Aning panahon na bitayuno na siya, pero nagsuwat yapon siya mga episulo. Wa siya mutala, wa siya mugibat. Ano man, isog na tao. Isog sa pakiglaban. Amen ba? Dili lang isog sa baho o isog sa sinultian, pero hindi na may problema. Ang una-una ang gagat.
and encourage imanduan ang matag Kristohanon nga natong kinabuhi tigla ng magkaisugon. Ngayon tang mamaisugon kay naa nato ang saman kuruna sa kadaugan. Amen. Amen. Wala pa ang away, kiniklara na ka madaugon ka. Amen. Iyon ang Biblia nga ang tanang anak sa Dios madaugon. 1 John 5:1 pasada. Ang tanang anak sa Dios mananaog. First na. Ilang daugon ang kalibutan. Ang kalibutan nag-repair ka ng problema, kalatian, kalisod, ilan ang dagon, pinagi sa ilang pagtuo. Kung kina sila pagtuo na ay kaisog. Amen. Napisan pagtiunan o kutsilyo, tiunan o bukas 45, pili igyod budagan. Amen. Si Pablo, giibtan o pinuti kay putla ng Diyog, wag din siya mo giveaway, wala din siya budagan, wala din niya gidinay si Kristo. Hallelujah! Ano ang tungod kay puno siya sa pagtuo, tungod kay puno siya sa pagtuo, maisubon siya nga lagad sa Ginoo. Amen. Unay gipakita sa Ginoo sa tong panahon karon. Hallelujah nga, nalugdog og pilat, di ka mutago. Hallelujah! Praise God! Unsa ba? Courage in the Christian life. It takes courage to confront the tempter. It takes courage to witness who Christ is in our lives. It takes courage to do right. Kailangan mapaisukon ka sa pagbuhat ng mayo. Amen. Amen. O ito ka ng pastor karon di ka buhat ng mayo, kalawan na sila. Kalawan. Ang mga direction, it takes courage to do right. Kung nakay kaisog, bubuhat ka sa pagkamatarong. Kailangan mapaisugon ta. It takes courage to stand alone. Kailangan mapaisugon ka nga mubarog, ikaw na usap. Ha? Tanaw ni mo nga, kung bakit kauban, murag, hindi rin balik. Pero kung isog ka, mubarog ka. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos, walay katapusan. When we are talking about courage, Christ is the supreme example of courage. Si Ginoong Kristo ang pinaka-ehemplo bahit tungod sa kaisog. Amen. Amen. Pabila mo diya. Karang talawan na ba kay puro na unay suba. So, this man stayed with 22,000 with a pret anawa sa 32,000 ka mga sundalo ni Gideon. Anawa ha? 22 ang miuli, inahadlok. Ang nagpabilin, 12 na lang, 12,000. 12,000 ang magpabilin. Pero wala pa sila mo-undergo ikaduha ng testing. Okay. Why God chose Gideon with 300 arrows? Not only that, they were courageous men, but also they were careful men. Sila ang mga tao nga mabinantayon. Hallelujah. Mabinantayon, careful men. Careful men. Awa ha? Hallelujah. The strength is to be in Gideon's army. Choosing those who love water like a dog, tanawa. Iyan ang Ginoo, sige, murag daghan na kayo mong sundalo ng atake sa mga Midianhon. Daghan na kayo na 12 milyones, 12,000, daghan pa kayo na. Nga mga atake sa mga, although ang Midianhon ka tinagana, sama sa bala sa baybayon, sama sa, parang mananak ka na gulon, tinagana. Iyon na kinungano man nga, kadaghan sa mong kontra niya, ang imo pagkwaan kining nahibalin. Mingon ang Ginoo, kung mudaog mo, dili matupoy ang akong ngalan. Amen ba? Dili matupoy akong pangalan tungo sa inyong kinaghanon. Mao nang gamay ang imong dalon, parang sa diyang mudaog mo, matupoy jud ang akong ngalan. Puni rason sa Ginoo. Aning panahon na ang mga sundalo nga nahapili ni Gideon kaya ang 22,000 ang muli. Pag-ingon nga, muatake tagubat, pwede na ka ng kontra, namuli sila. Hallelujah. Okay sa itong muli, muli nga makauli. But at this time, at this moment around, ato makita dire, ha? Ayun ang Ginoo, kanan nahabilin ka namin mo
sila tubig. Yeah, basta Nanawa, wala. Kala pulong strength. yan as pag-inom. Wala kay balo si Gideon o sa kwato sa Ginoo sa mga katawan. Pero yang giubay ang command sa Ginoo. Ingon niya, sige, i-order siya, gidala niya mga sundalo. 12,000 na lang inabilin. Gidala niya tanan sa suba o paim na sila. Paim na sila. Dito, gidala sa suba, dayon ang mga sundalo na nag-inom sila. Ingon direksyon sa Biblia, na ay nalag-inom, na nalagluhod. Dayon ang ilang naong mo sa tubig. O doon na po'y nag-inom nga, nag-inom sama sa pag-inom sa kiro. Sa inim na kiro. O yun na ba kay sunan? Dila. Choosing those who lack water like a dog. Katong nag-inom sama sa inimnan sa iro. Ang uban miluhod sa suba, dayon ni anak. Ang uban nag-inom sama sa inimnan sa iro. Galos lang kamot, dayon ni ka. Kuno yun ang kiro. Bingon ang Ginoo katong kainom sa basayro, ipabilin. O katong nag-inom nga ilang naong ginusmos tubig, pauliya sila. Iihap ni Gideon pila to nag-inom o nag-inom sa basayro, 300 na lang ang nakabilin. Muna yung kauban, 300 euros. Ato makita like son. Gayon ta. Hello. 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 Okay. Ang nahabilin 300 bigsoon. Nala ang nahabilin. Hallelujah. Na naman tungod kay usay kahulugan niini. Ang nag-inom ay lang gitusnog ang ilahang naong sa tubig. And direksyon, they were more concerned with water than watching. Una significance. Ang ilang focus, tubig, kaysa pagbantay. Hello. Ang katong nag-inom ay lang gitusnog ilang naong sa tubig. They were more concerned with water than watching. Na nag-inom sila nga wala man nagbantay. Inig-atakis kaaway, patay sila. Apan ingon ang Ginoo ngadto kang Gideon, quenching their thirst more important than victory. Ang kauhaw sa ilang ang tagpaw sa ilang kauhaw, mas labaw importante ang kadaugan. Ang kadaugan watching Hallelujah. So, adunay 300. There are 300 lifted the water in their hands. Nag-inom sila sama sa inimnan sa iro. Ang ilang dila gitukod sa tubig apan ilang mga mata nagalinaw-linaw. Tanawa ng iro inom. Kung sa ibang kasabot na, watching more important than water. Ang pagbantay mas labaw pa kaysa tubig. Bisan sa gubat. Gubat. Kung inom kang tubig, kailangan alerte mong mata. Pero naiuban niya nag-inom tubig, ang ilang tubig nakapunting sa tubig. Iningatakis kaaway, pildi. Unay testing nga paabot nga ito kang Gideon o siya mga sundalo. Ang maayong sundalo, mabilantayon. Amen ba? Ingon si Kristo siya mga katauhan. Bisan panimong nako, kamo ang akong mga sundalo. Mga sundalo tas Ginoo. So, kinaiya sa pagkasundalo, importante, pakilala, magkabilantayon ta. Kaysa naatas mga problema, apan kanunay ta nakapokus sa mga kaaway, aron ta mugawas na magkadamugon. Amen. We are in life of death struggle. Mamatay magtagmapuhi, naagitay kagunanan, natay kasakitan. Our enemy is crafty and strong. The reason why we watch him always, because our enemy is crafty and strong. Say next one.
Ang rason nga nung magbinantayon ta kanunay, tungod kay atong mga kaaway, yan makaigsuunan, ang atong mga kaaway, maigmat, maliputon o malimbungon, crafty. Maigmat, maliputon o malimbungon. Hallelujah! Unya, kusgan o gamhanan. Why we watching always? Because our enemies is crafty and strong. Ang atong mga kaaway, maigmat, maliputon o malimbungon, unya, kusgan o gamhanan. Grabe ang pisting. Ato makita na kaigsuunan. Ikatulo, mas lindot kay ikatulo. Ikatulo, they were, why God chose Gideon with 300 heroes? They were courageous men. Ikaduha, they were careful men. Ang ikatulo, they were committed men. Sila ang mga tao nga komitado. Hindi komitado bitaw, di mo na mawing binisaya yun sa committed. Komitado means trust. Sila mga tao nga duling pagsalig o pagtila. Amen. They were committed men. Sa Kapitulo 6, 8-22, Henry, they were committed to Gideon. Kining 300 ka mga tao nga nakapasar sa pagsubok, sila katong nag-inom sama sa inimnan sa iro. O sila ang angayan nga insulong sa gubat. Na naman, komitado sila nga tao. Maisog sila nga tao. Maisog sila nga tao. Dayon, komitado na sila'y pagsalig sa Diyos o pagsalig nga to kang Gideon. Hallelujah. Committed, they were committed to Gideon. Kung atong pasaro makaigsuunan, ang 300 maoy nagpabilin kang Gideon, komitado sila. Stayed with him when others left. Sila ang nagpabilin o ang baga kay mga sundalo ni pauli nga to silang tawagin pinayanan. Wala gid sila mo ingon igsuon, wala sila mo batik kahadlok, kabisan sila gamayra. Wala sila mo batik kahadlok, bisan sila gamayra. Ganoon maisog sila nga tao. Komitado doon sila pagsalig sa Dios ug ngadto kang Gideon. Sa atong kinabuhi, ikaw mga sakop sa iglesia. Importante ang atong pagsalig sa leader sa iglesia. Labaw sa tanan, importante ang pagsalig sa Dios nga nagtawag kanato. Committed ta. Sabi ng kanta nga, I committed to you, you're committed to me, with an open heart, with sincerity. Ano ba? Importante na ang matag usa, dunay pagsalig, dunay pagtuo. Now, they were committed to God, not only Gideon, but they were committed to God.